in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, gangwar ang usa sa ginasubay nga motibo sa pagpatay sa tulo ka mga driver sa tricycle nga payong-payong sa Midsayap, Cotabato. Investment scam nga gipaagi online na bulabog. Human gisibat sa admin ang kwarta sa mga investor. Sa detalye sa ato mga balita, gangwar ang usa sa gitutukan nga anggulo sa mga pulis sa pagpusil patay sa tulo ka mga driver sa payong-payong nga tricycle sa lungsod sa Midsayap, Cotabato. Kampante ang kapulisan nga mahatagan og hustisya ang mga biktima. Ani ang report ni Lizel Banga. Inti manong hikabsan sa ilang kinabuhi ang duha ka mga payong-payong driver nga sila Nasruddin Mantikayan, 25 anyos, og Paha Alimuden Dukay, 58 anyos, sa Barangay Poblasyon 2, Midsayap, Cotabato adtong Lunes, Oktubre 11. Nadala pa sa Balay Tambalanan ang ilang kauban nga si Ryan Usop Bano, 20 anyos, apan gideklara na kining dead on arrival sa bihiling kaniya nga doktor. Matod sa Midsayap Municipal Police Station, gang war kun away barkada ang usa sa mga ginatutukan nilang motibo sa mga responsable nga mihimo sa krimen. Sanglit gituuhan nilang dunay mga nakaengkwentro sa lugar ang tulo ka mga biktibang magbarkada. Usually mo ginailang mga mo ginangilang kon, especially nung sa mga Maguindanao areas, mga kwan. Dari na usahin na dari sa area ba na mo usahin na ginakuan nila kining mga rido nila dito, madala nila diri sa MUA. So na isa nga angle nga among ginatanaw. Ginapusil ang tulo ka mga biktima samtang gahulat sila og pasahero atubangan sa usa ka kan-anan sa lungsod. Duha ka lalaking sakay sa motorsiklo ang gitudlong responsable. Nagapark ni sila, Nakapark. nagahulat sila sa ilahang mga pasahero siguro. Mm-hmm. Pero separate ni siya sa grupo kay naman po grupo good nga katong mga tricycle din nga gabiyahe sila. Separate sila. Murag naa sila diri sa may poblasyon area. Whereas tong uban na dito sa along the highway nga going to Datopiang. Nakamangod sa CCTV is valid duha. Isang driver sa motor nga isang backrider mo to'y nagbaba. Unya mo to'y namusil sa mga biktima. Malapitan lang ang kuan, ang pagpusil? Yeah, malapitan lang kay ang mga biktima naga-lingkod, nagahigda sila sa ilahang mga motor god sa kanang tricycle nila while waiting sa mga pasahero nila. So here comes niabot ang suspect, nakasakay og motor niya nagbaba ang backrider. And then actually upat sila nga naka-park along the road, no? O beside the road. So, ang isa na nidagan. Pag tungog niya sa mga buto-buto, nidagan siya. Wala po siya, I don't know, gipusil siya or basta wala siya naigo. 7 ka basiyo sa kalibre 45 nga pistola ug usa ka slug ang na-recover sa mga otoridad sa dapit na hitabuan. Duna nay gihuptang kopya sa CCTV ang kapulisan apan midumili una silang ipagawas kini. Kampante ang kapulisan, mahatag hustisya ang nahitabo sa tulo. Si Mantikayan, residente sa lungsod, samtang pulos mga lumulupyo sa Datopiang Maguindanao, si Dukay ug Bano. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota.
This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Human gitangag sa mga admin sa usa ka investment scam ang kwartang gihulog sa Paluwagan. Dulan 70 ka mga investors sa Repa Paluwagan ang midangop sa anti-scam unit sa Davao City aron magpatabang og formal nga mo file og kaso. Gigamit nila ang sistema ang online aron mangagni og investors og online sub ipadala ang kwarta. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Naghulog og kwarta kay nagtuo nga kakwarta apan sa dihang mikagyo ang mga nangulo sa Repa Paluwagan na wala hasta ang ilang hinaguang kwarta. Kini ang rason nga nung midangop na sa opisina sa Davao City Anti-Scam Unit ang 70 ka mga investors aron formal nga ipasaka ang reklamo batok sa mga administrador sa ilang pondo. Gisaysay kanako ni Davao City Anti-Scam Unit Chief Simplesio Sagarino Jr. nga daghan na ang midangat sa ilang opisina sukad na bulabog ang usa na usab ka mga money scam niadtong Oktubre 1. Tungod kay mitikuloso na ang mga investors, gipang utro ang pipila ka provision sa balaod aron maggalgal gayod ang mga tawo nga mubukbo og kwarta. Na mga revision nga gihimo sila wherein ang mga tao ma-entice ba mo kuan kay na may padagkuay og kuan kanang tubo kanang mo interest ba sa ilang kwarta. Sa mga naagrabyado, mato din sa Garino, pwede nilang gukdon ang mga tao nga nanglukon nila kini ang pagpasaka og kaso batok sa mga nagpalayo sa Repa Paluwagan. Kuan ang police blatter, nagpa-blatter sila sa police nga usa sila sa mga biktima. Then ang ilahang kuan katong mga resibo kung na ba sila bank transaction o kanang mga GCash ana gani naghulog sila dito or kana ganing tawag ganing Palawan kana naghulog sila sa Palawan ana pa. Nag-level up ang recruitment sa Repa Paluwagan. Gipaagi niya kini sa social media. Aron dili kuno kaayo masakpan ang pipila ka mga administrador sa Repa Paluwagan, magsigi og kambyo ang ilang admin sa FB. Sa pagkakaron, 8 na katawo ang nailhan sa anti-scam unit. Usa sa mga nabiktima si alias Marie sa mga na-scam. Mibo-bo kini og 790,000 pesos apan wala na siya makakuha kay usa man siya sa nailad. Naman po siya mga offer ng mga repa, so mo pinainggan niyo mitay. Sayo man niyang release o niya, kuan po, kanang gamay lang tubo, pero gamay man po among ibutang, pero sayo ang release. Dugang ni alias Marie, ning pasalig kanila ang usa sa mga admin sa maong Paluwagan. Nana na din na siya 50 million na kuan, na back up. Pas ka na sa... Para pang refund sa amua if ever na magkainani, which is wala dyan nahitabo. So, mo na mo ang ginahabol karon kinagpitim siya o kanang mga storya na nagpasalig siya sa amua. Sukad ni apil si alias Marie sa Repa Paluwagan niadtong Setyembre. Kausap pa siya naka-payout sa iyang gibutang nga 300,000 pesos. Tungod sa kalisod sa panahon, daghan ang mamasin nga mutubo ang ilang kwarta ug usa na niini ang pag-apil sa Paluwagan. Apan sagad kanila napakyas kay ang mga administrador manglayas. Tambag ni Sagarino. Kanunay man ta nagahatag og mensahe sa atong mga constituents sa Davao nga magbinantayon jud ta sa atong mga hard-earned money. Kay sayang ba maadto lang sa wala. So ato ang sutaon una ta mo invest, musuta ta kung asa unsa na sila nga mga kumpanya or unsa nga mga individual na. Legitimate ba na sila nga investment company or individual. Kay kung legitimate na sila na sila yung mga clearances sa ato ang gobyerno. Ang Repa Paluwagan nagsugod niadtong bulan sa Hunyo, kalit nga mikatag ang ilang grupo tungod kay gipasigarbo usab sa mga nakadawat ang ilang kita, maong nidagsang ang mga investors. Apan angay natong hinumduman nga bisa ng bangko nga legal nga punduhanan sa kwarta, gagmay raman gani og gihatag nga interes sa imong kwarta tungod kay ilang gisunod ang mando sa balaod. Buot pasabot kung naay mohanya og dakong tubo sa imong kwarta, hunaa, baka scam yarn. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Wala makalusot sa Bureau of Customs Port of Naiya
Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ug NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang duha ka mga parcel nga gikan sa nasod Germany kaganiha Oktubre 13 tuig 2021 nga naay sulod nga 3,865 nga pormang hexagon ug skull tablets. Gi-examine sa mga otoridad ang parcel ug nadiskubrihan ang duha ka improvised pouches nga naisulod nga tabletas nga ecstasy. Nagkantidad ang mga illegal nga droga sa 6.5 million pesos nga gikustudiya na karon sa PDEA. Samtang ginasubay pa nila ang consignee niini. Sa miaging semana, nasikop sab sa mga otoridad ang claimant sa 100 ka tableta sa ecstasy nga mobalor sa 170,000 pesos sa Central Post Office sa Manila. Gimando ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang pagsusi sa tanang padala nga parcel basin gipalamanan kini og illegal nga droga. Dili lang katawhan ang nagbaton og QR code karon kay sa Digo City, Davao del Sur, lakip mga punuan sa kahoy ang butangan na niini sa lokal nga kagamhanan aron sayo nila kini nga mabantayan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gipakita sa komitiba sa greening program sa lokal nga gobyerno sa Digo City, Davao del Sur ang paagi sa pagsuta sa QR code nga ibotang unya sa mga punuan sa kahoy nga natanom sa lukop syudad ubos sa programang 1 Million Trees. Gamit ang tree planting monitoring system, mas mabantayan nila ang pagtubo sa mga punuan sa kahoy. Ug aron matabangan sila nini, apil nilang gibansay ang mga sangguniang kabataan chairman sa matag barangay aron mutabang sa pagkuha og litrato sa mga tinanom nga punuan sa kahoy sa ilang tagsa-tagsa ka barangay nga usa sa kinahanglan sa system. We have made a system kay gusto gyud ni Mayor mahibawaan sa status sa mga kahoy at natanom. So we are training this group of people, also partnering with SK, kaya mas organized niya daghan sila. Using the Kobo Collect application, muadto ka dito, picturean mo lang ang QR code. Kung unsa na siya kadakas, ma-monitor nato gyud sa ang growth sa kahoy. Yung asa siya karon kay naa siya geotagger. No? So ma-geotag nato exactly where. And then based sa itong database, pwede ta mo generate o electronic map, greening map na to. Pag tanaw mo sa greening map, na ay mga dots. Katong mga dots, mo na to siya ang mga trees nga itong natanom. Imo siyang pinduton, makita nimo kung sa nakadaka ang tree, unsa siya nga species, kinsay ni tanom, asa siya natanom. Misaad sab ang kabatan-unan nga mutabang niini nga kampanya aron mapanalipdan sab nila pinaagi sa gihatag kanila nga tahas ang mga punuan sa kahoy nga gitanom alang kanila nga mosunod nga henerasyon. Sige na to pananom sir, no? Sitag pananom pero wala maguta kabalo kung nabuhi ba to, na namatay o dagko na ba to sila. So sa ingon aning nga maagi ma-monitor nato kung pila na kabuok ang nabuhi o nanagko nga mga kahoy. Probably isa sa mga butang nga akong look forward having this QR code since nga 'di ba most of the time we are into technology, so mas mapadali ang pag-monitor sa to ang mga ipangtanom nga kahoy kasi nga pag sinabi nating tree planting, dili gid sa kutob lang sa tree planting, it must be a tree growing and tree monitoring activity. Sa kasamtangan, mukabat na sa 650,000 ka mga punuan sa nagkaliang kahoy sama sa nara ug mahogani ang natanom sa 1 million trees sa syudad. Seryoso ang LGU niini nga greening program aron mahibalik ang kanindot sa lunhaw nga kalasangan nga mahusay magsalbar sa katawhang nanimuyon sa patag nga dapit gikan sa mga kalamidad sama sa pagbaha. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! La Niña gipangandaman sa mga otoridad sa Davao del Sur. Og mayor sa Pigkawayan, Cotabato nga isuspindi sa sangguniang pandalawigan. Dili madayon, human gidapigan sa Malacañang. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit.
na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gidapigan sa Office of the President ang apila ni Pigcawayan Mayor Jean Dino Roquero nga dili siya angayang ipailam sa 30-day suspension nga gimando sa Sangguniang Panlalawigan sa North Cotabato. Nangayo ang mayor og opinyon sa palasyo tungod kay gusto nang ipa-implementa sa Sangguniang Panlalawigan ang iyang suspension tungod sa tulo ka kasong administratibo nga nag-ugat sa reklamo sa mga stallholders sa iyang lungsod. Ani ang report. Napolitika ba ang mga pwesto ilawom sa Pigcawayan Gymnasium? Nag-iyayabaw panghatag sa pwesto ang mga lider nga kanhi anaa sa posisyon. Kini ang dakong pangutana nga angay tubagon. Tungod kay kung atong subayon, ang mga pwesto ilawom sa Pigcawayan Gymnasium, mauman karon ang giawayan sa duha ka babaeng lider nga mag-ilog sa pwesto pagka-gobernador sa umaabot nga 2022 elections. Kagahapon, Oktubre 12, nadawat na sa buhatan ni Pigcawayan Mayor Jean Roquero ang 5 ka pahinang desisyon gikan sa Office of the President sa iyang pag-apila kabahin sa 30 days preventive suspension nga gipagawas bato kaniya gikan sa Sangguniang Panlalawigan sa North Cotabato sa panguna ni Vice Governor Emilio Lala Talinio Mendoza. Ipasuspensyo sa sanggunian ang mayor tungod kay mireklamo ang napulo ka stallholders nga anaa sa Pigcawayan Gym nga iyang gipahawa sa dihang napili siya ni adtong 2019 elections. Rason sa mayor, dili mga kwalipikado ang nahatagan sa pwesto kon stalls ug milapas kini sa Economic Enterprise Code sa ilang lungsod. Nagpatawag og public hearing ang Sangguniang Panlalawigan ug nadesisyonan nga ipailawom si Mayor Roquero sa 30 days preventive suspension tungod kay wala kunoy basehan ang pagpahawa sa mga stallholders. Porsigido ang grupo ni Vice Governor Mendoza nga ipatuman ang suspension. Hinungdan nga miapila ang mayor didto sa palasyo ug nangayo og legal nga opinyon kabahin sa iyang suspensyon. Sa desisyon nga gipirmahan ni Executive Secretary Salvador Medialdia, iyang gidapigan ang opinyon ni Mayor Roquero nga wala moagi sa insaktong proseso ang Sangguniang Panlalawigan sa dihang mipagawas kini og notice of suspension. Gisaysay sa mayor sa iyang sulat sa palasyo nga gidesisyonan sa mga board members ang iyang kaso bisan pa man nga wala siya gihatagan og panahon nga iyang ipadayag ang iyang opinyon sa issue aron dipinsahan ang iyang kaugalingon ug aron makapresenta sa iyang mga testigo. Si Roquero gipasakahan og 3 ka kaso nga gilangkuban sa grave misconduct, grave abuse of authority, acts prejudicial to public interest. Among gikahinabi ang abogado ni Mayor Roquero ug mao kini ang iyang tubag. Meron kasing order ng preventive suspension noong August 18. Nag-file kami ng motion for reconsideration noong October 13 na para hindi ma-suspend preventively si Mayor. Dininay nila, kaya nag-file ako ng petition sa Malacanang. So, ang ginawa ng Malacanang, binaliktad nila yung desisyon ng Sangguniang Panlalawigan.
placing Mayor Roquero under preventive suspension. So yun ang ibig sabihin ng desisyon na yun ng Malacanang. So yun, kinatigan tayo ng Malacanang na hindi dapat, walang basihan yung pag-suspend preventively kay Mayor Roquero. Kaya sinit aside yung kanilang resolution. Talagang panggigipit na lang yung nangyari yung pag-issue ng ng preventive suspension, which hindi naman na-implement. It is tama si Governor, hindi niya na-implement dahil kung na-implement nga naman mangyari ngayon sa desisyon ng Malacanang, parang magiging an academic. Kaalyado ni Mayor Roquero si Gobernador Nancy Catamco ug midipinsa usab kini sa iyang sakop. Nagtuusab si Governor Catamco nga dili makatarunganon ang preventive suspension sa sangguniang panlalawigan kang Mayor Roquero kinsa iyang kaalyado. Klaro man nga dili makatarunganon ang desisyon sa sangguniang panlalawigan na ilahang isuspended ang mayor nga nagtrabaho lang ug tama, no? Iyahan lang i-correct ang mali na gihimo sa previous na mayor. So I think that's so unfair, no? Wala tay hustisya. Nagsigi pa og tigi sa legal nga opinyon ug legal nga basihan ang grupo ni Catamco ug ang grupo ni Talinio. Ug karon kay hapit naman ang eleksyon, naungkat na usab ang ilang plastada sa ilang pamulitika. Among gipangutana si Vice Governor Emilio Talinio Mendoza kabahin sa desisyon sa palasyo ug sa iyang text message mao kini ang iyang tubag. We already decided the merits of the case. Again, they can seek relief, remedy as part of judicial process. Wala pa nagsugod ang eleksyon. Pwesto pa lang sa gymnasium ang giawayan. Apan mabati na nimo ang ilang pagtigi aron kuhaon ang pwesto pagkagobernador sa umaabot nga 2022 elections. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Nangandam na ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Digos alang sa ilang hinanaling pagresponde sa panahon sa pagbaha kung kusog ang bundak sa uwan nga maghatod og pagdahili sa yuta. Kanunay nga nasinati ang matag karon og unyang pagdaot sa panahon sa syudad ug ubang dapit sa Davao del Sur nga gituuhang epekto sa La Niña. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Nagpasidaan ang CDRRMO sa siyudad sa Digos ngadto sa mga nanimuyo sa hazard-prone areas nga kanunay mag-igmat sa panahon nga magdaot ang panahon. Sumala ni Philip Jun Caminade ang team leader sa CDRRMO nga naka-alerto na ang tanan nilang personahe apil ang mga sakop sa Barangay Disaster Risk Response Council kun BDRRMC 24/7 sa litli matag na ang panahon sa emerhensiya. Ato na silang gipang alert sa ilahang mga BDRRMC na natay mga contingency plan diha nga if ever nga mo dako ang tubig na to diha, same time naputay mga early warning device o system nga gitaw diha sa mga flood prone areas. Sa assessment sa CDRRMO, ang 5 ka mga barangay sa Kugon, Sinawilan, Aplaya, Dawis ug Zone 1 mao ang gikonsidera nga mga flood prone areas. Samtang landslide prone area sab ang mga barangay Kapatagan, Suong, Binaton ug pipila ka mga parte sa barangay Guma ug Quiagut. Hinungdan nga apil sa giandam sa CDRRMO ang mga evacuation center sa syudad. Sumala sa CDRRMO nga sa miaging tuig 2020 lang, nasinati nila ang pinakagrabing baha human naguba ang flood control zone sa Caños River. Mao nga daghang kabalayan ang nadamyos ug halos wala sila nakapangandam niadtong higayuna. Sanglit gibutiag ng daan sa pag-asa nga mulungtad pa sa unang quarter sa tuig 2022 ang mahitabong mga pag-uwan tungod sa La Niña nga nagsugod ning buwan sa Oktubre. Gipaigbat na sa CDRRMO ang katawhan sa 26 ka mga barangay. Busa ang mga residente dinhi sa usa sa mga bahaonong lugar nga barangay Aplaya, sama sa 46 anyos nga si Mario Dumac og 58 anyos nga si Lydia Tu. Kanunay nga nag-andam kay kanunay sab silang mubakwit kung hapit na moawas ang Caños River nga daplin lang sa ilang gipuyan. Bantayan pud mi. Likay-likay ng lugar, daman-daman pud mi. Manibat mi. Amot to. Magdagan mo dito sa Palengke. Naamay mga truck diha magatang sa amuha. Tagahawak kitong tubig. Alang kang Michael Placide, angayan nga maghimo og paagi ang lokal nga panggamhanan aron dili sila magsigi og bakwit panahon sa baha. Kinamong problema nga tahon tag matauram tag dahit lagay kay para di na may mahasol pud sa tubig kung magbaha.
Gitambagan ng mga residente nga gilayong itawag sa hotline sa CDRRMO aron matabangan dayon sila sa smart number nga 0946-695-7777 o sa Globe 0953-352-5477. Una nang nagpahibalo ang pag-asa nga 70 hangtod 80% nga makatagamtam o pag-ulan ang nasud hangtod sa unang tulo ka bulan sa tuig 2022. Gipasalig sa CDRRMO nga andam kanunay ang ilang mga rescue vehicle nga naka-standby lang dinhi sa ilang buhatan aron hinanali makaresponde sa panahon nga magdaot na ang panahon. Orlando Dondon Binoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Nadawat na sa 52 ka mga kanhing miyembro sa rebelding NPA ang housing units isip housing assistance sa Administrasyong Duterte ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Ang mga kanhi rebelde nagsurrender gikan sa tuig 2018 hangtod 2020 sa mga units sa 101st Brigade sa Philippine Army. Gihimo ang turnover ceremony sa Freedom Residences, Barangay Kuambugan, Tagum City kung asa gipagtukod ang mga housing unit. Ang gihatag nga balay ngadto sa mga kanhi rebelde gitukod sa NHA inabagan sa LGU Tagum, Davao del Norte og 10th ID. Ilawom sa ICLIP, makadawat sab ang mga surrendery og 15,000 pesos nga initial nga cash assistance ug 50,000 pesos nga livelihood assistance. Nanawagan si 101st Brigade Commander Brigadier General Jesus Durante III sa mga miyembro sa NPA nga wala pa mag-surrender nga mobalik na sa sabakan sa balaod aron makatagamtam sa seryosong programa sa Administrasyong Duterte. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 73 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!